In accordance with the latest Philippine Electrical Code. On the other hand, the indicative obligations of the city shall be turn over the existing facilities, deliver of peaceful possession of the project site, reasonable assistance in securing permits and approvals, and grant and deliver to the PSP or the private sector partner the project site and the right to use the existing facilities. Secondly, the city will also have land and right-of-way acquisition wherein the city will deliver additional road based on the technical PSP design. Estimated cost, according to the studies, shall be 170 to 218 million. Maximum LGU share on cost to be determined by the LGU. Road acquisition and disbursement to the LGU may be made following the phasing of works. Indicative amount for land acquisition, relocation, resettlement, and affected areas for proposed intake, water treatment plant, reservoir, and alignment of pipelines are considered in the cost. Estimate was pegged at 5% of the estimated direct cost of the project, which includes provision for permits and ECC application costs. Thirdly, assignment of water rights to existing water
sources available to the city shall be assigned to the PSP. LGU shall play a facilitative role in to the PSP and securing applicable water rights to new or other sources that it will decide to tap. And finally, the city obliged on contingent liabilities for termination payment in case of early contract termination, liquidated damages to be paid by the city, which may arise from unfulfilled government obligation, material adverse government action. Overall, this will be the indicative project timeline of which signing of the joint venture agreement is targeted to be on March 2022. However, please take note that the government. Kumustamos, amigos, mayong buntag. Kumusta kamuniha? Kumusta? Good morning. Welcome sa atong kabuntagon. Ining ika. Limang adlaw sa Marso, mga ka-best home. Welcome. Kumustamos kamuniha? Oh. Ato gisugat mga kingsunan ang kabuntagon, puno sa pagmaya kay laing adlaw na usa. Formal na itong kablihan, kini ato programa, pinagi sa ito pagkampo. Sa kanasamahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoon siyo, salamat sa grasya ni maghihatag ka na mo kagahapon. Salamat sa laing adlaw na usab. Naimo kaming gitabangan. Karong adlaw, Lord, laing na usab ng mga pagsulay, ang among mga agian. Tabangin taon kami, tagaay kami igong kusog. Masaluwa kami sa mga sala na among nahimo o Ginoo. Tabangi ang mong pamilya, ang among mga suol na higala. Ipalayo kami sa sakit. Mga katalagman, himo ang kaming instrumento nimo kung unsay gusto nimo buhaton. Namo nining kalibutan. Wala gyud mahimo kung wala ikaw, Dios. Among ibaya, mga among makiksuna mga masakiton. Among mga kiksuna dunay mga gihambing na mga dagkong problema karong mga panahona. Tabangi in taon kami. Amo sa iyang po, Lord, ang world peace, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, o Diyos, tungod kay daghan ang naga-atos karon tungod sa mga nagkalain-lain na mga kasungian. Ayaw in town kami biyae, tangi in town kami. Amen! Amen o amen. Welcome. Oh, kumusta mo? Ha? O niya, nahapot tayong laing mga pagsulay. Ready? Ato na awad maging sog. Ready ba ang ato ang Best Home Radio? Ah? Oh. Good morning. Mga classmate, welcome. Oh. Laing pasulay. Kay lagi. Oh. Watam ka connect online. Pero anhi matistingan mga kingsunan. Ari matistingan ang ato ang ang atong unity nining mga pagsulay. Okay? So again, please like, share, follow sa Facebook Best Home Radio, ipakatap sa tibuok suok sa dakbayan sa Orbok o Bisag-Asa na mga dunay mga importante na makadungog mga igsoon sa ato ang mga diskusyon. Pakatap kini sa tanan at mga lugar sa social media aron mag-uban ta. Kadaghan kayong ka mga nanggawas ng mga impormasyon mga igsoon na makatawa ta. Okay? Daghan kayo nanggawas. Kaya lagi gustong lubugon ang kamatuoran. Diba? Purting kisi-kisi. Diba? So inyo nadungog mga igsoon, unas tanan, ako ning balikon. Kaya lagi gitawag ba nila o fake news ang ato ang mga gipang presentar?
gitawag nila og dili tinuod. Mao mga kaigsoonan, ah, mas maayo na itong ipakita mo itong inyong nakita kaganina. Kaya kailangan ko nung hisgutanan, gitawag na itong mother issue, the mother of all issue, karong election 2022. Mao ka na ang bidding process. Bidding process sa Urwasa. Dili na. Ayun na magtuwa na. Ayun na mo. Wala na. Kana mga gitawag na privatization. Kana gitawag na public-private partnership. Chapter. Chapter 5 lang na. Pero kining bidding process na atong gisgutan, muna ni ang chapter 100. Ganon chapter 100 muna, sir. Tungan mo yan, muna naman na. After bidding, signing naman sa kontrata. So, dili pa lang di chapter 100. Chapter 99 di ay. Kay kulang pag-usa. Unsa man ang usa, muna ang pirmahanay. Muna ang chapter 100. So, ato i-check ba ang atong attendance karon? Gandam ba ang atong mga classmate sa mga kakulian mga igsoon? So, good morning ato kang... Okay. Morning ato kang Zaldi Kapala. Good morning. Classmate na Edwin, good morning, sir. Good morning. Classmate na Vicky, good morning. Classmate na Jonathan, good morning. Classmate na Alvin, good morning. Red Spartaning Ilisal, good morning. Vincent Gandonis, good morning, sir. Vigiman, good morning. Nick Rala, good morning. Ilialas, good morning. Ramil Angkahoning. Classmate Elvira, good morning. Pedro Aureliano, good morning. Classmate na Robert, sir, good morning. Genesis, good morning. Gabriel Reyes, good morning. So na si ay ko ang tanawa, no? Ako nang i-post tanan. Okay. Classmate na Eunisa, good morning. Classmate na Camilo, good morning. Classmate na Joy, good morning. Classmate na Danny, good morning. Okay. Anthony, Sir Anthony, good morning, sir. Sir Boy, good morning. Sir Mario, good morning. Gina Yu, good morning. Kinika, good morning. Sir Nestor, good morning, sir. Nabibi, good morning. Sir Emmanuel, good morning. Milagros, ma'am, good morning. Okay. Elizabeth Subrio, good morning. Okay. Tapos, Ma'am Rose, good morning. Sir Gavino, good morning. Manuel, good morning. Gino Unig, good morning, sir. Karel Humawas, good morning. Vincent, good morning. Andreas, good morning. So may buntag tanan mga kaigsoonan. Welcome, welcome. Again, like, share, follow. I-like and i-share. Tanang suok. O niya, di atong tanaw ng ato ang doon natay eksperimento karon atong gibuhat sa atong tanawon mga kaigsoonan. Ang result o niyang gabi. Okay? So, atong oras, alas 6:44 na. So, ako'y probatin ninyo ang ilang itawag na fake news. Okay? Atong paminawon mga igsoon, ang fake news kay mas maayo magini. Kaya ng fake news, so, hindi mo himo. Di ba? Hindi mo himo. So, atong basahon, ang matod pa, hindi mo himo. Giingon sa mga depensor mga kaigsoonan, hindi mo himo manana. Okay? Sa itong paminawon kaigsoonan, now, before tayo pa dayon, atong ila-ilahon, kinsa man eh. Kinsa man eh nag-istorya mga kaigsoon, mga best home. Okay?
Kelison man kayo mga kaigsoonan dito makila. Unya, mingon ta mga kaigsoonan na muna ang usa sa vital witness nato niining planong ipailaom ang orwasa sa kamot sa langyong negosyanteng kapitalista. May ganun sir, ganun, sige, magbalik-balik ka na. Dili na to ni mahitabon, dili na to ibalik. Ha? Tungkol kinama po yung nagsigig, hibakak mga kaigsuna, na dili lagi na tinuod. Fake news lagi na. Ha? Dili ko na tinuod. Fake news ko na mga kaigsuna. So, una natin patungkog ka na mga kaigsuna. Ako ipakita niyo, kinsa tag-iya nining mao mga slides? Kinsa tag-iya ani? Okay? Kay dili man ni ko ah. Kanang nagsurya di ani. So kinis siya. Gintroduce mga kiksunan. Makita ninyo sa screen kung ipakita kung kinsa ang tiyan ni. Para ni sa wagin makibalo. Again, kining programa ha mga kaigsoonan na to para ni sa mga tao rumukanon, mabuot na rumukanon na gusto makahilbalo usab sa laing punto di vista istorya na mga hardliner na mga supporters ah, labi na sa campus sa City Hall mga kaigsoon. Pwede na magdili. Tanaw mga kaigsoonan. Tungkol kikibalo na matang, sarado na ang inyong mga huna-huna. Kinisya, para ni siya sa mga kaigsoonan na to. Na gusto pa makibalo o lain usap na punto de vista sa maong isyo. Kaya mga tao na nangita sa gusto mo timbang-timbang. Unsa ba sa kaha ang ikasulti sa bigas aron makahimo siya og iyahang konklusyon. Ang importante dire ang konklusyon nimo. Dili og unsa akong isulti kundi ang inyong kaugalingong konklusyon. So akong ihatag ang tag-iya mismo niya na mga slides. Kay dili kumuangkon ako ana. Ang tag-iya mismo sa impormasyon natong gikuhaan, dili kumuangkon na ako ana. Ha? Kung dili na tag-iya ana, ang tag-iya niya na, taga City Hall mismo, ang tag-iya niya na mga kaigsoon, taas na opisyal sa City Hall. Huwag man kung makaila kaniya personally, pero akong respeto kaniya, munang akong ipaila-ila na siya mo'y tag-iya niini. Dili ako. Wala akong maghimo, ana. Doon ay tag-iya na pwede ninyong maduol. Pwede ninyong matawagan. Okay? It is a public knowledge, mga igsoon, na ang source sa to ang dokumento is from the investors conference na gi-invite, gihimo sa ato ang Ormoc City Hall in partnership with Public-Private Partnership Center. O sana ka public knowledge. Ugang tag-iya niya ng ato mga dokumento. Kanang mga slides diha, naghihimo, dili na ako ah. Wa ko'y gi-alter. Doon na lang tayo gipuno pag-emphasize, which is the arrow, mga arrow. Gipadako na to gamay para makita ang i-highlight na to. Ba't ang kinatibukan, dili na ito ah. Ang kinatibukan sa ato ng unang witness meaning maong gihimo na part sa public-private partnership mga igsoon gustong ipailaom ang ruwasa sa kamot sa mga langyong kapitalistang negosyante. Ako ipailailan nyo ang tag-iya kay fake news man.
Matod pa sa mga defensor sa City Hall. Matod pa sa mga tigpamaba. Matod pa sa mga spokesperson. Ha? Tigsulti. Sa City Hall, mga kaigsunan, fake news lagi na. Dili na tinod, hinimo-himo lang na. Ha? Sumuni siya ang tangiya. Wako kailan niya personally, but he is a public figure. Kaya nga naman, usa siya ka pa-public, usa siya ka miyembro. Kasamtaan nga miyembro sa Gomez administration. Kini, iyan yung yadag. Makita ni, diha mismo sa investors conference. Okay? Kaya pwede man siya matawagan, usa man siya sa contact person ni ini, mga Ikson. Ha? So ako ipabati ang iyang tingog. Iyaning naong, iyahaning opisina, atong ipabati ang iyang tingog, mga Ikson. Moto ka ganina, paminawon na to. Kaya lagi fake news, mangi ko no. Okay? Fake news man. Ano naon? Kamu diha, analyze ninyo ang fake news. Fake bagid ni. Na in the first place, ilaha man ni na website. I mean, ilaha man ni na page ang source na to ni ini. Ha? Di man ni ako ah. Wa ko'y password sa City Hall. Kaya kumingon sila mga Ikson na akong hinimuhimo na ni. Sa ato pa doon na di ko'y access sa password sa ilahang social media account. Kitsa kighatag na ko. Iyahakin eh. I mean, pwede ko ni himakak kung naa sila'y na sila'y kaisog na mahimakak sa ilang kaugalingon na agi, sa ilang kaugalingon tingog, sa ilang kaugalingon na hinimo. Please, para makita ang masabtang yung sumugur mo kanon, kung kinsag yun na makak. So ako ipabati ang iyahang tingog, City Administrator Vincent Imnas. Sa ako nangikingon, di ko mangangkon na ako ani mo mga dokumento. Why ako ani? Ha? Eh? Paminawa ninyo, tanawa ninyo, kung dili ba ni siya, o i-check ang Ormoc City Water System Project Investors Conference, no copyright, na akin inimutan, ay logo diri ay. Na logo sa City Hall na skilid, kita mo? I-check na sa ilahang kaugalingon na Facebook account. Na ani? Naanis siya. Paminawa ninyo. Mechanical code, while electrical work should be in accordance with the latest Philippine electrical code. Paminawa ninyo. On the other hand, the indicative obligations of the city shall be... Okay. Ninimpuntuha mo ni siya ang obligasyon sa siyudad. So, kontrata na eh. Okay? O saan ni siya ka-kontrata? Kining kontrata ha, doon naging mga provision kay kontrata man. Doon na yung provision para sa masag-usa ka partido sa kontrata. Okay? So kini siya, obligasyon ni siya sa side sa syudad. Muna yung itawag indicative obligations of the city. Obligasyon siya sa syudad. Okay? Now, kini mong obligasyon sa siyudad, atong paminawon, nung ato ning tanawon, mauni ang usa sa mga rason, nga nung ato ning gisupak mga igsuon, dili, tungod kay manghimo sila project, no? Ha? Nagkama sila project ko nung mga kaigsuonan, pero atong gitanaw, asa man, nini mo mong project ka, ang tinudanay na makahatag o benepisyo sa mga rumukanon, taliwala nining kalisod karon. Lisod man ta, basta lisura. Pero panahon na, sanatan sa pag-negosyo, parte ng lisura. Unya, sulti at tabo ka ng negosyo, malisdan ang negosyo, mga Ikson. Malisdan tang tanan.
nga naman daghan ng mga negosyo ang gisaligan ron gagmay dagko sa ato ang mga kaigsunan. Labi na gyud sa mga gagmay kada mga tagduha, tulo o patlang ka mga empleyado. Mo man ay unang maigo mga igsuon sa mga sayop na desisyon sa gobyerno. Karon ng daan, tanan, gipasaka sa dakbayan sa rumog mga permits, buhis, o na punan pagyot sa INRO, plano pa nila magpasaka sa bayranan sa garbage fee collection. Yayay ang mga negosyante in taon ni Ana, labi na sa mga gagmay. Kung sa may tabo, nakitulog at trabaho, kuhaan, duha na lang, mahilag na iduha. Mapil na. Ang tag-iya mismo. Ah, relibor-libor ta siya kay lagi. Siya pa'y mangita dito ipuhunan. Siya pa'y mangita dito ibaligya. Tapos siya pa'y mamaligya. Patay lawas, di ba? Pero wa may himo. Kalisod man. Muna, mingon kita. Tinood na atay kanagol natin mga tagsa-tagsa ka mga paningkamot. Apan, di gid kita makalingkawas. Nasa sayop ng mga desisyon sa gobyerno, magkalisod kita na makabot na to ang atong mga damgo. Ha? Nagkalisod na makabot ang mga damgo tungod na yung mga desisyon sa gobyerno muna na bisan patuod mo ingon ka. Dili ko mangilabot. And again, ako ning isulti ngadto sa mga nagtan-aw karon dili sa mga solid hardliner na wala na iluna sa ilang hunahuna bisag nakakita bisag nakadungog mo ning isulti ni Sir Lunito bisag nakakita bisag nakadungog dili mo to kana mga kuha na hardliner na mga blind supporters no gitawag sa blind supporters di na makita. Managing na gis kung pambako na nimo. Ha? Pambako na nimo building. Dili pangutana na dili ko. Ang isulti niya na mga igsun mangutana na. Ha? Kanu sa magkuamba karon na? Di ba? Ang ipangutana na, ha? Unsa may una akong ulo o akong tiil? Munang klasiha sa mga panatiko. There are fans. Okay? Di man nagika. Muna, muna naging on fans. Fanatics. Fans. Okay? Muna ang magbabay-babay sa mga artista. They are fans. Fanatics mga igsoon. And it's useless to reason with them. So, dili na nang para nila ha. Kung naman mo diha karon, masakitan lang mo, buntag na buntag, pwede na mo maka-switch off. Okay? Ayaw na nyo sugata ang kabuntagon sa inyong kasuko. Ayaw. Pero kung gusto mo maminaw o laing punto de vista, laing point of view sa mga issue karon, then please stay. And please share. Ngato sa uban. Okay? So, ang batayan karon isang akusasyon na kinitanan puros na fake news. So, kay fake news sa mga kaigsoonan, ako ipakita ninyo, tanaw, huwag ka mo itanaw. Naabay, nakita niyo diha na, or doon na ba mo yung nabantayan, na naigiputol. I mean, ang salabutan ni mo musulti, good, kung doon na ba yung gi-alter, doon na ba giusab? Ha? Diha, mga igsoon, makita man ninyo. Anya, ako nang ihatag ka ninyo sa ako nang ikaigon. Kamu diha, na nagtanaw, na minaw. Kamu diha ang hukom. Ha? Because kinintanan, dili ni para ako, ah. Para din ninyo, ha? Unya, hunahunaan ninyo. Kung ilang kaugalingong dokumento, ila pang inigar, ila pang ihimakak mga igsoon, unsa pa kang klasihas bakak ang naa?
Ilang dokumento, ilang tao nagstorya. Dili lang ilang tao, ilang mga tao ang nagstorya. Diha pagit sila. Tuyog pagit sila, nagmensahe-mensahe pa sila. Unya ilang ihimakak ang ilang kaugalingong mensahe, ang ilang kaugalingong istorya, ang ilang kaugalingong na tao. Pamutan na inyong kaugalingon, unsa pang bakaka ang naa ang wa ninyong mahibaw eh. Unsa pa ka? Ato paminawan para kamuhi mo hukom. Ha? Turn over the existing facilities. Okay. Deliver of peaceful possession of the project site. Okay. So muna yung obligasyon sa syudad. Niyan ang ilang plano na ipailaw mga ruwasa sa kamot sa lagyang negosyanteng kapitalista. I-turn over peacefully. Ha? Ang possession sa project site. Unsa man yung possession sa project site? Ang project site ani ang tibuok urwasa system mismo. I mean, urwasa is already a system, no? Urwasa Ormoc City Waterworks system. Inya system pag yun. Okay. And to turn over sa tanan, sa tibuok, patubig, sistema sa patubig sa Ormoc. Okay? I-deliver. Ang gigamit na word is deliver. Sa ato pa, it is the Ormoc City government ang muhatag. Ihatod. Ha? Mura siya gasa na gisulod o usa ka box. O niya, gihatod. Mura siya pagkaon na gisulod o ganang term na deliver, serve with a silver platter. Mura siya gihatag. Ha? Isip gasa nga to sa negosyanteng kapitalista. Kinsa ang mananaog ninimong bidding? Sa ako nang ikingon, ang atong gisugutan karon dili na ni project study, dili na gani ni privatization, dili na ni weather privatization, dili na ni or public-private partnership, dili na ni. Labaw na ta, na abanti na ta, chapter 99 na ni siya. So kamo, kung nag-isugut o nagunahuna pa mo diha, og feasibility study, napa mo chapter 5. Ang atong isgutan diri karon bidding. Ang bidding na, the process sa bidding. Atong gibalik, kay lagi fake news ko, no? Atong gibalik, kining gisulti nila mismo sa City Hall. Kining nagtustorya, Vincent Imnas, City Administrator. Wala ko kailan niya personally, kiwagi ko kailanin niya during the time na diha pa ko sudakbayan sa Ormoc. Ha? 3C katuig mo ko diha, pero wago kaila. I don't know, taga-asa ni, taga-Ormoc bagay siya. Pero so far, sa akong hinumduman, wagi ko kasugat ni maong pangalana. Okay? Kung nili siya taga-Ormoc, then how come na naa siya diha sa dakong posisyon isip City Administrator? Ba siguro, naa siya yung prerogative na sa mayor, di ito mga tanaana. Okay? Ako, ang ako lang, huwag ko kaila. Pat siya, ang galingkod karon. Iyahaning tingog, iyahapo din dokumento na itong ipakita. Unya, may ngon na dili ni tinood. So, unsa may tinood? Kung dili ni tinood, mga kaigsunan, din tanan na ilang ipanulti, mahimo na siyang hanap. Hanap na tanan. Imagina, diha sila mismo sa atubangan ninyo. Kining tanan makita ba ni? Naa sila diha. Tapos di pa sila moangkon. Na naa sila ni na maong events. Di sila moangkon. Namuon ni ilang plano. Bisan patuod, mabasa, masabot sa tanan nilang ipanulti. Nangayo pag-exemption sa COMELEC. Pero wala lang gihapon. So nining ilang gibuhat. Makaingon kita, mga kabesto, mga kaehem. Mga classmate na, unsa pa ba kaha ng mga butang
ang ilang gibakakan diha sa tuong dakbayan. Ha? Sumuni ang obligasyon sa siyudad, i-turn over peacefully. Ayaw gyud mo pagreklamo ha, peacefully. Ang possession sa project site. Unsa ni na project site? Kaning na si Bobo? Ormoc City Water Supply System Project. So ang Ormoc City Water Supply, saan tubig sa Ormoc? Tanan na project sites. Sa ato pa, ang langyong kapitalista negosyante, di siya magsugod. Gikan sa uno. Kundi ang existing na, i-turn over sa iya ha. I-deliver. Dili ganit turnover ang gigamit, kundi deliver. Mura siyag, mura siyag Shopee, mga kigsunan, di ba? I-deliver. Oh, mura siyag Lazada, mga kigsunan, di ba? Oh, kung pagkaon, mura siyag Food Panda, di ba? Oh, i-deliver man ang gigamit. Wa man mingon, turnover. Turnover. Ha? Nag-abot ang door. Kinigod kay i-deliver. Sa ito pa ihatod, mga igsoon. Door to door na, door to door. Muna yung atong kukuyawa na ni. Na nagsigigitag pangitaasa, unsay update sa Comelec exemption na inyong ipadala nga to sa Comelec Commission on Elections. Muna na ngayon tag-update. Tungod ang gihisgutan ang mga tuno na gigamit gud niini. Disadvantageous kayo sa dakbayan sa Ormoc. Dili ta kay balog, dili mo kay balog humana ni. Dili mo kay balog na bay nag partial payment na ani. Dili mo kay balog unsa ba gud ba ni madayon? Tungod kay di man nila ipakita. So deliver peacefully. Possession of project sites. Sa ato pa, ako, kamo, Ormocanon, cities government of Ormoc, ang nagpossess karon sa Orwasa, i-deliver. Pag ikaw sa tono ba, i-deliver. Dili pag yun i-turn over. Murag Shopee, oy. Ha? Ang inyong tubig diha, mga kaigsunan, murag Shopee. Para kamo mga Ormocanon, mingod din mo, salamat Shopee! Ha? Murag Shopee. Murag Lazada, mga kaigsunan. I-deliver. Oh, salamat Shopee! Oh. Tanawa ragod, kapila ni mo gawas ni word na deliver, mga kaigsunan. Salamat Shopee! Ha? Mato pang yano. Shopee Hilo. The original mga kaigsunan. Ato patayon nun. Fake news magka basa o paminawa ninyo basaha. Reasonable assistance in securing permits and approvals in grant and deliver to the PSP or the private sector partner the project site and the right to use the existing facilities. Oh. Ikapila. Ikapila na po ang paggamit sa word na deliver. Ikaduha na mga kaigsunan. The government service, kana mga opisina, ang tawag na turnover. I mean, kung na ay mayor, na ay nakadaog na laig mayor, na ay turnover. Di ba? Dili deliver. Ang deliver mga igsoon, Food Panda. Ang deliver, Shopee. Oh yeah, dili man ni, dili man ni ordinaryo lang mga kigsoonan. Ha? Dili ni siya ordinaryo lang na gipalit na ninyo Shopee. Niya paboto na i-deliver. Kinabuhi ni. Tubig is kinabuhi. Kinabuhi sa kinabag-an. So grant and deliver. Grant pa, tapos gideliver pa yun. Nga to sa public sector partner, kanang PSP is the public sector partner. Pero kung imong hunahunaon, ang
ang meaning rugod gihapon na langyaw na kapitalista ang negosyante. Pero bati man tanawon kung tawag na to businessman, bati man tanawon kung tawag na to corporation, bati man paminawon mga kaigsunan kung tawag na to economic enterprise. So ari lang ta sa PSP, public sector partner. Ha? A private sector, sorry. Private sector partner. So privado. Dili sila public, dili gobyerno. Ha? So kini lagi fake news lagi kuno ni. Wa gilain. Bisan pa ang kaugalingong source na mao ang public private partnership center, the same center na ilahang apilan, giduol, gipirmahan o kontrata. Dili na sa nila patuhuan ninyo. Kasi sila ragyod ang gusto ninyong patuhuan. Nilian ninyo. Again, sa mga ako ning gi-ihatag, ibalik na ko ni para sa mga bago lang nakatanaw, para sa mga gustong makibalo og laing punto di vista. Pero kung sirado na inyong nahuna, pwede naman makalakaw. Ayaw problema ha ang inyong kaugalingon. Sa iyong kabuntagon, mag-init-init lang mo sa inyong ulo, kadi mo ganahan di ay, kinaan mo may desisyon. Pero sa mga gustong makibalo, pwede mo maminaw. I-screenshots ninyo, i-record ninyo kung gusto mo. Ha? So, the grant and deliver to the private sector partner, the project site. So, ang project site, again, gimension na po, naasa yung babaon, ang project site lagi i-deliver. Karon gimension na po sa ubos, ang project site i-deliver. O saan yun ang project site? Ang kinatibukan na mga gamit sa Urwasa. Yeah. Ang kinatibukan ng mga gamit sa Urwasa. Muna, ang ilang i-deliver. I-deliver. Shopee. I-deliver nila. Okay. Karon fake news pa na. Kung fake news ni, unsan na kay tinuod na balita, no? To para sa mga depensor, para sa mga tigpamaba, para sa mga spokesperson, para sa mga mouthpiece sa City Hall magigsoon. Kung fake news ni, unsa pa kay ang tinuod para nila? Murag hanap na kayo. Kuyawan taan eh. Minawa? Kuya Wantani. Ha? Kaya ultimo siguro ani mga kigsunan, ilang pagmahal nga to silang kapikas, kuyaw-kuyaw pa. Ha? Questionably na kaya na. Ha? Kaliman ka, ang tinuod na himo pang fake news, unsa na kayo tinuod nila? Minawa ninyo. I-turn over ang project sites. Dili turn over, i-deliver. Sa ato pa, dili magsugod og sinugdana, dili magsugod og zero. Ang langyaw ang kapitalista negosyante, igo na lang siya mudawat. Sa unang, So, ang kahago, ang trabaho sa unang naghago ni ining waterwork system sa Ormoc mangigsuon, libre na ihatag i-turn over ngadto sa kapitalistang negosyante na mudaog ni ining mong bidding. Asa ka na? Libre mo bitamingon ko ninyo. Daghan ang galaway ni ining maong kontrata. Ha? Daghan ang galaway. O niya, karun, nagdaghan ang impormasyon, gilibog, gitigtuyok, gitugmayo, mga igsoon. Ha?
Day text na to dire, di ako nag-mention o sa kakonsihal, di lang ako i-mention. So sa interview, naka na ako ng PPP, o sa ako nung naka-government daw na, which is correct. The PPP Center is a government. Office. A government center. But dili ang PPP, mo'y mo implement aning projeka? Dili, diray. Kanang itawag na PSP, unsa man ang PSP? Private sector partner. Kinsa man na siya? Ang katumudaog sa bidding. Katumudaog sa bidding. Atong ipakita, kinsa ni mga bidders? Kinsa man ni sila? Taga-gobyerno ni? Atong ni panawaron taot-taot. Salamat kayo sa nag-text. Nanay, konsihal na sad kuno, nag-grabing dipinsa sa mga kigsunan. Ha? Konsihal pa, dipinsor pa. Damatod pa, kana ko ng PPP Center, government ko na, which is correct, gobyerno na. Pero dili ang PPP. Ha? Dili ang Public-Private Partnership Center. Ang ma-operate sa Orwasa, kung dili ang langyong kapitalistang negosyante, kanang gitawag nilang PSP, na di ay sinyong screen, basa ha. Muna gitawag na private sector partner. Ah, sa pero, kung imong hubaron sa Binisaya, langyaw na kapitalistang negosyante. So dili siya magsugod sa zero. Ang site karon sa Orwasa, naghihaguan sa mga previous administration, gihaguan sa mga nanglabay na mga urmukanon, i-turn over. Dili lagi turn over. Ano mag-turn over? Dili man na mao. Kaya kung mo muna ang dapat, para na ako, muna ang dapat, because that's a government facilities, imo nang i-turn over. Dili ni mo i-deliver. Ha? Pero ang term use are deliver, i-deliver. Hindi, salamat, Shopee! Basa na ito, padayo na ito. Paminaw, ha? Again, para sa mga gusto masayod sa kamaguran, katundunan ng desisyon, pwede na mo out. Ayaw usik-usikin yung load. Minaw. Secondly, the city will also have land and right-of-way acquisition. Okay. Aning punto ha? Ang isgutan, land and right of way acquisition. Acquisition. Unsa ni siyang pasabot ani? Palit, mamalit, paliton ang road right of way. Unsa man ning road right of way? Yuta. Unsa man ning land? Of course, Binisaya, yuta. So nining punto ha, gisgutan ni City Administrator Vincent Imnas, doon ay pinalitay og yuta. Yuta, mga igsoon, ang gisgutan. Pamaliton. Yuta og agianan sa yuta o agianan pamaliton. Unya, mahibong pamudiha, doon ay mga pinalitay og yuta. Ha? Wa ba lang tuyo, ah? Nananimaho, mga igsoon, ang issues, pinalitay og yuta. Wa lang na tuyo, ah? Ambot lang. Kamuyo akong pangutanon, mabuot na urmukanon. Na may mga nangalisngaw na issue about sa pinalitay og yuta. Ah? Daghan na magani ko nung asinso, aning maong pinalitay og yuta. Di ba? Kita, di kita maapilan ni kung saan ito man. Di kung yuta na rin, naroon manginis ka ang. Ha? Saan ito man? Di aram man eh. Mas ka ang kung yuta. Pero di ha, naahidaghan ko noon. Nangasinso, nanimaho ang baho, anang maong ha? Pinalitay si yuta sa dagbayan sa Ormoc. O niya karon, wa ba lang tuyo ah? Na-appeal sa plano nining Orwasa na ipailaom sa langyong kapitalistang negosyante na ang syudad mumalit o mamalit o yuta ang syudad pagyud.
sa ako nang ikaingon diri sa Lapu-Lapu City, doon na siya public-private partnership diri gilalisan. Gireject ya pun. Ha? Why gasto ang syudad? Gireject pa. Diri pun sa Cebu City, ang carbon public market, gipailawom gihapon susama ni public-private partnership. Gisupak yapon sa mga Cebuano. Gano man. Tungod sa kalisod sa kinabuhi karon, patungan paginimo og balero nun. Ha? Numatod ba? Dere sa Cebu, ha? Ani po ng tanaw, ha? Ani ang diskarte? Nindot ang kinabuhi. Nindot makita sa inyong mga mata. Mura nag SM City. Ang carbon market. Muna ang, muna na dere. Same ragyapon ang linya. Kung magabantay lang mo. Ha? Nindot, hamugaway. O, asa ka? Iyang pungutana. Ang apo sa una sa public, sa carbon market, bisa kung sa ligid-ligid, inigabot sa the same apple, ngadto sa ayalag sa SM, managlahi yung presyo. Inana na nakasimple. Inana na nakasimple. Na ka, niya na mo mga projeka, andam ka mo bayad. Now, kinsa may maka, ha, benepisyo, kinsa po ang malkansi ana. Of course, ang atong mga kigsunan kabos, mo gineunang masakitan. Ang mga kigsunan na to, na di kafod, mo gineuna na malkansi. Ha? Mura na, the same apple, in carbon market sa una, dili pa mabago, pag-abot sa Ayala o SM, lahi ginagpresyo. Pareho rin na as kape. Nag-imoy mo kag-kape sa inyong balay, pag-abot sa coffee shop, lahi ginagpresyo. Di ba? Bisag 3-in-1? Bisag 3-in-1 pa? Pag-abot yun, kung saman na yung coffee, 3-in-1 naman ni sir, gitagaan kag-kape, black coffee, tapos gibutangan og cream. Oh, edi 3-in-1, sugar. Pero the same 3-in-1 na imo-imnon sa inyong balay, nagpilar man, kaysa mo-adto kag coffee shop o mo-adto kag tindahan, adto ka mo-inom og 3-in-1. You have to pay the price. Moro po ni. Moro nga po ni. In a larger scale, because this is 7 billion pesos project. Pila? 7 billion pesos na project. Tanawan niyo, huwatan ninyo, makita rin ninyo karon. Ha? Mura ni, yung padako lang. So ang syudad doon ay obligasyon, mamalit og yuta. Og agianan. Pagpamalit og yuta. Paliton ang yuta. Mamalit og yuta. Pero believe ko sa dakbayan sa Ormoc, kay kaning pinalita yung yuta, dali raman kayo nila. Kanay bitawang ilahang hospital-hospital ko, no? Nakaroon lang ni Tumaw, human nag-suffer ang mga Ormocanon. And the 4th district, ha? Ha? Ako'y nakita na video. Di ko familiar. Ha? About nining nahitabo sa nagagi na ang Ormoc gisira mga igsoon na ang 4th district mismo na mga tao dili na makasulod. Unya nasakitan kay doon na lagi mga kanil, lagi dugol na mata, managsilingan na mata. So dagog chance na doon na yung mga parentis sa Ormoc, doon na po parentis Kananga, doon na yung parentis sa Merida. Okay? Or tuwa sila magulian, ha? Sa Kananga, Merida, Isabel, I mean sa 4th district or sa Albuera. Pero gisira mga kaigsunan, kay wala lagi. Ah, protection lagi. Gisira ang Ormoc. Well, nahitabo naman na. Nahimo naman na. Pero ang importante natin makatunan, ang sasang nakatunan na ito mga kaigsunan, ha? Kining kalisod sa kinabuhi, labi na sa panglawas. Oh. So karon gusto na po kalagi, eleksyon man, unya, usapos plataforma ni Undo, ni Francis Oxeritim, hospital, aho,
ang kaatbag, magplano na po na hospital. Mato pa, nangita, nagyuta. Mamalit na po yuta. So, ano naman pa yan? Sadak ba yan, sir? Ang yuta, ang pagpamalit o yuta. Siyan si unong nagyudin ninyo diha. Di ba? Marag, nakabantay ko. Dali, rakay, pag-inon. Mamalit, mangita, nagyuta. Ha? So karon na ipinalitag yuta. Land and right of way acquisition. Klaro na, paliton. So may kwarta. Ang urmok, may kwarta. Again, obligasyon ni sa siyudad. Dili ni obligasyon sa lang yung kapitalista negosyante. Munang maingon ko, perting lamian yung kontrata, ha? Kaysa mga PPP project, public-private partnership na ako nasugatan, Cebu, Lapu-Lapu, ang mubayad, ang kumpanya, ang langyaw na negosyante, walay gastoon ang lokal na government unit. Pero sa urmok, siya ay mamalit. Ha? Dato, dato, mga igsoon. Again, pwede ni nila ihimakak. Anytime, pwede nila i-contest. Pwede sila mo barog, pwede sila mo ingon, sayop-sayop na. Kana, dili na mao. Kana si Imnas, dili na mao. Mubarog si Imnas, invite ta si Imnas ninyo diha. Invite ta ang atong witness. Pwede siya mo ingon, dili na ako ah. Ha? Kadun, padung magkita sa kwarisma, mga igsoon. Hala, sige. Sulti, ginamagdili na ako. Himakak, gininyog mayo. So, na yung pinalitag yuta. Giyang ko nila. Mamalit og yuta. Palit og yuta. Pinalitag yuta. Yuta, mga igsoon. Wherein the city will deliver additional row based on technical PSP design. Okay. Another deliver na sad. Salamat, shopping. Ah, another deliver na sad. I-deliver na sad ko no, sa city government ng Ingson. Salamat, shopping. Diyos ka, linggo, tagid-lagid. Tanawag, iig na tabo. Pagkalami, agin din kontrataha. Kining 7 billion contracts. Tanglami, ani mga Ingson. Naapal na mo yung billion-billion diya? Or mo kanon? Pagsabot-sabot na lang mo. Kamu na lang yung bid. Ani, ayun lang yung taon na ipaagis lang yung kapitalista negosyante. Ha? Pero pwede siyang dakuan yung kwarta, ha? I don't know. Kaysa pangayo nila sa Gomez Administration dito sa RDC, Regional Development Council, 2 billion man lang to ang ilang ipangayo. Duha ka tuig ang nakalabay. Ipag-abot karon dire sa public-private partnership na himo mang 7 billion mga kigsunan. Ha? I don't know kung siya naitabo. Sa span of 2 years, almost 300% or more than 300% nag-increase. Biha, no? Minaw ta, ha? Oh. Alam, katong gusto maminaw o laing punto de vista o kamatuoran. Ari mo, paminawan ninyo. Estimated cost, according to the studies, shall be 170 to 218 million. Kaning 170 to 218 million, muna siya ang cost sa pinalitay nilang yuta magigsoon. Estimate lang na. Ha? Estimate lang na. Pwede pa na musaka. Muna na nakabutang niya. Open and close parenthesis. Maximum LGU share of the cost to be determined by the LGU. Pwede pa na musaka. Kung pasakaan na, musaka pa na. So ang cost na ilang budget daan is 170 to 218 million pesos mga igsoon. Wow! Road right of way lang na. Agianan lang na mga igsoon. I-deliver ha? Salamat Shopee! Asa i-deliver? Asa i-deliver? Ha? At to, sa mudaog na kapitalista negosyante,
langyaw mga igsoon. Ha? May namin, wow, that's a lot of money. So, swerte, hayahay, ang tao na makibalog, asa ni pamalito ni mga yuta, mga kegson, hayahay! Nakuha ninyo? Hayahay! Okay. Sa real estate, ina naman na, kung magkabantay ka, uyay, at tuyagi dito, nabay baligya diha, nai, tay. Nga naman dong, di magoday, mo retire na magogo, ganyan. Oh, dili ang akong kliyente tay mo retire na magod mo nang nangita in town og yuta pwede katamnan. Amo ba? O sige dong, ako na lang ibaligyal, isod mo kay kinabuhi ron, nagkautang-utang pud lagi taon mi, masakit bi. Kini kani dapita diri inday, kani inday, kay babae man ang kaning sani, ang ahinti babae man. Karin inday, kini dapita diri inday, ako nang ibaligya. Kini siya dapita dai gikan gitaw ni sa ako mga katigwangan pa. Pero sa akong taman, nagkalisod mami, baligya lang nina ako. Ayaw, anitay. Katong dito. babae mga ahente. Babae mga ahente. Ayaw, diritay. Katong dito. Uy, ayaw, dito. Ayaw, dito. Dahil kay, manong anak, mangikadiha na, dili man na, may, di kari diri dapita. Ayaw, dito, tay. Ayaw, dito. Katulak ako, Ayaw lagi, day. Anong kato magiging mo? Basta, tay. Huwag ito'y ganahan sa kong kliyente. Katog yung dapita. Gano'n man ganahan man dito ang kliyente. Kaya nakibaw man siya. Adto iagi, mga gisoon. Adto iagi ang proyekto sa ilang urwasa, ilawom sa kapitalistang lang. Muna yung mga example, ha? Muna yung example, kung nakibalo ka, minimum project ka, asa iagi? Pagkaswerte sa nakibaloan eh. Ahinti na dun ay Raptor. O, sa unang motor ako nun na sir, karon Raptor na. Ha? May wala din. Day, katunday, ako itong ibaliga dito na pita. Ayaw, tay. Kari ako, diri na pita. Kaninti buok, day, kini. Ayaw, dili na, day, dili ko. Anak, katu. Mas dako, dili, tay, kari ako, akari. Nga naman yun, day. Diba? Kung nakibaw ka sa iagi ng project ka, agoy, kaya kayo sa ahente. Sobra pa ko sa Raptor. Ha? I-deliver. The term used is i-deliver. Wow. Salamat, Shopee. Ha? Kenako bag Shopee, Lazada, i-deliver, Foodpanda. Hasta po de Ruda ito fue? Eh? Hasta po de Yuta? Hasta po de Orwasa? I-deliver po de? Unsa kay number de sa ilang delivery? Ah? Hayahay ang nakibaw aning projeka. Hayahay ang nakibaw asa aning lugara. Paliton sa City Hall. Ining arangkada ni ini. Ha? Ah? Pagkahadaghan na makaraptor ani. Ang problema lang di magagubot ang mga ahinti. Batod pang si Roberto, nasabot-sabot lang kana sila. Huwag ang mga taga-PPP center. Usap po na sa itong punto di vista na itong tanawin si Roberto. Ngano ang PPP center? Musugot ni ini maong proseso ha. Mabot na diha. Padong tadya. Na, padong tadya. Again, matod pa sa itong texter dire. Doon ako na yung nagbuwa-buwa na po na dipinsor. Ningo na kada magong PPP center, government na. So ayaw magkabala ka, gobyerno gihapon. Hoy! Urmukanon, pag mata mo, giilan na sa mo.
Well, tinuod ng PPP Center, Public-Private Partnership Center, usan naka-goberno na opisina. Pero dili sila yung mupadagan, ani? Ang mupadagan, ani? Lang yun na kapitalista negosyante na mudaog sa bidding. Wata ninyo, ako ipakita, ako i-introduce ninyo kinsa mga bidders. Ayaw mo pa dahil si Ilad in town. Ha? Mayingo na, ayaw mo kabala ka kay kanang private-public partnership center, gobyerno na, dili sila mo padagan na inikahuman sa bidding, magpirmahanan ng kontrata, mo report din ng public-private partnership center, ang PPP. Mr. President, another transaction accomplished. Another transaction finish, pirmahan na. Ma-accomplish din na sila nga to sa Office of the President. Ato na po may salaing proyekto, kaya diyan naman. Oh, na lang buhaton. Monitoring na lang, di ba? In fact, kiniganing PPP Center, wala ni sila'y power under silang charter, basahan ninyo. Na kung mureklamo ka sa inyong kontrata na sila ang ga-facilitate, sila ang nagtabang, dili magani ka, wala magani sila gahaw mga igsoon sa pagsulbad, pagbadbad ni ana. Tanawa, basaha sa ilang kaugalingon charter, sa ilang kaugalingon na trabaho. Wala sila gahaw ni ana. Kung doon ay problema sa kontrata, asa kadagan, kurti. Ha? Sila nag-facilitate, sila nag-abot sa langyaw negosyante o sa kapitalista o sa local government unit. Andin magka-problema ka, wa sila ilabot. Of course, mediation, pwede nila mahimo, but that's a contract. Wa sila ni ana, gawas ka na sila ha, because dili sila unsa ga judicial body. Ang makabadbad lang sa mga kontrata, ang korte, tanawar ko na. Asa mo na? Ang Public-Private Partnership Center, sila ang nang-abot sa LGU, Ormoc, o ang local na kapitalista negosyante. Sila nagplano-plano dito. Kinsa nagplano-plano? Si Pixon, Undersecretary, si Richard Gomez Mayor. Kung sa ilang gitanuhan, tulo ka proyekto, initial tulo ka proyekto. Unsa man eh, tubig. Ikaduha, waste to energy, basura. Ikatulo, slaughterhouse. Sila yung nagsabot-sabot dito. Unya kung magka-problema ang kontrata. Mubadbad ba ang PPP Center? No! Wala sila gahom ni ana. Kay kini kontrata ang mubadbad kung doon ay mga partidos na alkansi, ang korte. And that will take years. At the same time, makadrain sa resources sa syudad. Foolproof kini na kontrata. Muni, nakita, wa man mo paibaw adi ha, wa man takibaw ani, wa may public hearing ni, ingon sila, naa ko nobi, ipagawas, hae man ang public hearing ni, kisay nito nga, ipahibaw ba ninyo mga tao? Ha? Ma'am Ana Marie, good morning ma'am, good morning. Welcome, welcome, welcome. Ha? Kano sa man nahitabo ang public hearing ni ini? Asa man ang dokumento sa public hearing? Kinsa may gipahibaw? Kinsa nito nga? Hay man ang minutes? Hay man ang transcript sa inyong meeting? Ha? Hay man na tanan? Matod pang Alvin, makulay ang buhay! Makulay ang buhay ba? Makulay ang buhay. Daming ka pinalitag, yuta. Manamato pa sa itong amigong bugoy, itong Tweety Bird, mga iksoon. Ha? Aksidente ra ba ka? Ha? Wa ba katuyuan na di ang pinalitay sa yuta, mga iksoon, sa dakbayan? Hindi ko amot lang. Di ko kahukuman na, kaya wak ko kibalo. Kamu na le hukom diha. Aon sa inyong pagtanaw ana. Ha? Ha?
Padayon ta. Muna yung fake news, ha? Tanawan ninyo ang fake news. Mo man ilang gisulti, fake news ni. Wala tanawan yung fake news. Pamatian ninyo ang fake news. Maximum LGU share on cost to be determined by the LGU. Row acquisition and disbursements to the LGU may be made following the phasing of works. Indicative amount for land acquisition, relocation, resettlement, and affected areas for proposed intake, water treatment plant, reservoir, and alignment of pipelines are considered in the cost. Oh, tanawa. Pinalitag yuta. Yuta and yuta. Yuta, yuta. Ah? Klaro na mga kaigsunan. So, i-deliver. I-deliver ang facilities. Salamat, Shopee. Ang yuta na pamaliton sa City Hall, ang road right of way, i-deliver gyapon. Ah? Nga to, sa public private sector partner o sa binisaya pa lang yung kapitalistang negosyante. Ang pasilidades, ang urwasa, kananggihaguan sa mga nangaging administrasyon, kananggihaguan sa mga nangaging na mga ormukanon, gipatuag singot sa mga ormukanon mismo o paghunahuna, gunsaon kining tubig para makatubig ang dakbayan, sukad pa sa unag yung mga kapanahunan, mga igsoon, kanatanan, i-deliver nga to sa public private sector partner lang yun na kapitalista ang negosyante. Salamat, Shopee! Diba? I-deliver, oy. Dili i-turn over. Deliver yun. Oy. House to house, ne? Door to door, ne? Door to door. Paminawa ang fake news. Paminawa ninyo. Estimate was pegged at 5% of the estimated direct cost of the project, which includes provision for permits and ECC application costs. Thirdly, assignment of water rights. Rights to existing water sources available to the city shall be assigned to the PSP. Okay, at least dire assign na dili deliver. Pero unsa ni tabo rights? Unsa rights? Katungod. Inyong katungod. Katungod ba ni sa tao na nagstorya dili? Katungod ba ni sa mayor dili sad? Ang katungod ba ni sa vice mayor sa konsehales dili uy. Kinsa man ang katungod nang isgutan? Katungod ni sa ormukanon. Kay kaning tanang resources gipanag-iya na collectively as ormukanon. Dili usa ka tawo. Sa tanan na naa sa sulod sa boundary sa Ormoc, kanata dapat ang makabenepisyo na ang mukanon. Ha? Basic LBC lang gamit, Rod. Hari ng padala. Ha? Ayahay! Ayahay! Agawa ni mong yan, oy. Ah, hari ng padala, di ba? Minawan ninyo fake news? Mo man yung fake news para nila. O, paminawan ninyo. So, ang katungod rights ninyong mga ormukanon sa existing water sources. Kanang mga water sources, inyuha ka na. Sus in town. Ormukanon, pag mata mo, inyuha na. Collectively, as arong ormukanon, part mo, ana, di nagpanag-iag sa duha, tulo o lima lang katao. Ha? Inyuha na ang inyong katungod karon. Ha? Ang at stake ni ini, ang nakapusta ni ini, inyong katungod. Ha? Rights to existing water sources, kanang existing na naay tubig ron niya, ang katungod na inyuha. Pero unsa ilang gustong mahitabo? Unsa nang planuha? Nagisupak yun ni Undo Cudilia Francis Pipitog sa Red Team. Rights to existing water sources available to the city shall be assigned to the PSP. Kinsa to ni PSP?
Dili ni siya katong PlayStation, ha? PSP private sector partner. Sabi ni saya pa, langyaw ang kapitalistang negosyante. Ang rights, ang inyong katungod, i-assign, ha? Laing termino. At least deliver. Pero mura ning dako ag epekto, mura ning kadauta. Ha? Whether i-assign o i-deliver, maura ng kaubana, doon ay transfer, mga iksoon. Transfer sa paggamit, transfer sa imuhang ownership, doon ay transfer. Ha? Whether full transfer, absolute or temporary, doon nag-i-transfer na nahitabo. I-assign nga to. Kaya nga naman, dili lagi mo sugod og zero. Dili magsugod og zero. Ang langyaw na kapitalista negosyante mo ni hayahay kay ning mong plano nila. Nganong inani man ni kahayahay? Wa mo makapangutana ana or makanon? Or hantod karon di nagyapon mo mutuo bisan pag nakita nabasa og nadungog na gininyo? Naroon ninyo. Ha? Basta kamo magyoy nakadungog, kamo magyoy nakakita, dili man nako sala. Ha? Kung dili mo mutuo. Kesa ako nagigon, kamo'y nakakita, kamo'y nakadungog, kamo'y nakabasa sa tanan na dokumento na dili ako ah, kung dili ilaha mismo sa city government sa Ormoc. Ah? Ilaha mismo. So ang katungod ninyo sa inyong mga tubig, existing water sources na available sa syudad, i-assign, i-turn over ngadto sa langyaw kapitalistang negosyante mo daog sa bidding. City Administrator M. Nasser, mura ba Nasser na or napailain? Paminaw na to. LGU shall play a facilitative role in to the PSP in securing applicable water rights to new or other sources that it will decide to tap. Okay. So, dire, nagkalami o nagkalami pagyod or mukanon? Paminaw. In fact, wag ko kabasa atong iyang gimension sa katapusan. Iyan na itong ipuno. Wa man na diya, oh. Kita ba mo? Na ba'y decide to tap? Wala, di ba? So, kata yung gisulti, ipuno ko rato niya, but it was recorded. Na-record na. Nakita na badungog ninyo. So, unsa ko, no? Ang LGU will play facilitative role sa langyaw negosyanteng kapitalista sa pag-secure sa applicable water rights. Kinilaging water rights, mga igsoon. Kining tubig, ipanag-iya ni sa estado, dili ni ipanag-iyag mga tao, or mga tao, or tao. Ha? Kung niya kong gingon, si BBM gani mismo, sa iya mga interview, gusto niya na mabalik ang control sa mga resources sa Pilipinas, sa gobyerno, usan niya na ang tubig. Ha? Usan niya na ang tubig. Oh. Kaya na, walay managiya ni ana. Muna siya, nakabutang the LGU shall play a facilitative role to PSP securing applicable permits. Kinahanglan ka o permit, pero si buhaton mga kaisunan, ang City Hall pa ang mutabang para pag-secure o permit. Astang lami ang kontrataha. Astang lami ah. Kamu diha, kung doon mo bilyon-bilyon, kamu na lay bid or mukha nung, ay na lang ihatag sa uban. Ha? Ayaw na lang mo diha, uy, ay na lang na. Sus, sambot lang. Asa ka ng perting lami, mga igsoon? Ang City Hall pa, mutabang sa pagkuha o permit. Unsang permit, gidugang ni Imnas. Unsang man ang mga permit na ngay kuhaan? Katukon ng mga future na mga water sites
katukon ng mga future na kuhaanan, meaning kanang dili existing karon, aka nang existing karon, ila man ang i-deliver. Ha? Ang term na gigamit, deliver. Salamat, Shopee. Di ba? Salamat, Shopee. Oh. Ila ka nang i-deliver. Pero ang mga musunod, katupang magpantok sila og laing lungag, magbuho sila og laing source sa tubig, magbutang sila og laing suyupanan og tubig, gipa nag-iya man ninyo. Kamu or mukha nun may tagiya na. Ha? Pero ang City Hall, ang inyong gobyerno, mupay mo facilitate. Mupay mo tabang o pag-secure sa mga permit. Aron ka na mga gipang bangagan, laing source sa tubig, maadto na pod. Maadto na pod sa lang yung kapitalistang negosyante. Tanawa kung sa kalami ining kontrataha. Ha? Tanawa kung sa kalami na. Ha? Ang bugtong buhato na lang yun sa kapitalistang lang yun, magandam siya og milyon-milyon mga igsoon. Ay, dili dili ingon mga kigsoonan. Naka ng milyon-milyon, ipagawas na diretso siyang iyahang kagalingon na bulsa, pwede man na i-loan. pwede na utangon, oy! Ha? Pwede na utangon mga kigsoonan. Ton. Kadita na yung mga PM ni Ray. Ako lang ko anon. Steady lang. Daghang kayo PM ug text na to. Steady lang. Okay? Kay ato na yung tagag. I hope makalakuha tag mga basa. Ako lang na yung pang kanana. Steady lang ha. Kay usahay magod. Di na to mabasa. So atong kanana. Maningkamot na mabasa na to. Okay. So, pinawan na to, ha? Pareho na. Fake news man eh. Muna yung fake news, paminawan ninyo. And finally, the city will be obliged on contingent liabilities for... Minaw. Obligasyon eh. Ngayon, nakabutang diyaw. Ang isulti ni Imnas, obligations. Muna siya nakabutang di si Babaw, obligations. Sa ato pa, obligasyon eh. Sa ato pa, di ni pwede na dili nila buhaton sa LGO. Kaya obligasyon eh. Part ni sa kontrata. Obligasyon kini na buhaton gini nila. Ang pagpalit og yuta, obligasyon. Ang pag-deliver sa parsidilidad sa urwasa ngadto sa langyong kapitalista negosyante, obligasyon. Obligasyon kini sa ato pa kinahanglan gini buhaton. Kung dili buhaton, unsay mahito, pastilan. Naapagyod sa kontrata na kung dili buhaton ang obligasyon or doon ay mga magkaproblema, paminawan ninyo, maingon ko, pastilang alkansiha sa LGO, sa Ormoc. Ah, dili na lang ang LGO ang alkansi. Ang Ormocanon ang alkansi nini maong kontrataha na ilang gusto og pilit na mahuman karong tuiga. Ha? Minaw mo. Minaw, ha? Minaw mo sa fake news. Gumawa mo ni fake news. Termination payment in case of early contract termination. Early contract termination. Asa mangit na makadungog ka na? Asa ta makadungog ka na? Early contract termination? Makadungog lang taan na mangigsoon. Kung mapalit ang cellphone, postpaid. Makadungog ta na mga kaigsoonan kung makuha ta og fiber internet connection 2 years lock-in period. Na termination fee. Sumura sa di kagapalit og cellphone ani, mura kagapalit og Globe og Smart. Ha? Kanang dilinya na kung imong ipaputol di kabot og 12 ka buwan magbayad ka bisa pag mo terminate lang kag unom. Di hara ka kuto, bayran niya po ni Motibo o plus penalty. Asa ka kita glami kinakontract na doon na termination fee mga kigsunan.
Kining kontrataha, muingon ko, muni ang pinaka-disadvantageous. Kung kinsa mahintay, gahimo ani ambot lang, kalawis Ginoo. Yun sa'yo, pag-unaw na. Tagan kayong mga abogado diha, ambot lang yun ninyo. Ambot lang yun ninyo. Yun sa ninyo pag-unaw na ni. Ngano? Pamina mo. Di ko mga saba ninyo ha, di ko mga saba ninyo, kay mga manlaki yun mo. Nganong disadvantageous ng termination of payment? Nahitabo na mga igsoon, inyong eksperyensya. May ako, sir, nganong eksperyensya mo ko? Huwag mo ko'y bilyonis. Nganong man? Naka-eksperyensya mo nila one way or another servisyo na doon ay termination. Pag servisyo ganyan, doon ay termination fee mga kaigsoonan. Hayahay yun ang kumpanya. You know, gihimo na siya mismo sa kumpanya. Pagsabot ha, negosyo na itong isgutan. Gihimo na ninyo, gihimo na sa kumpanya. Ha? To protect the company, nabisan pa, ibutang na to, cellphone, internet connection. Bisan paghinay ang ilahang serbisyo, ha? Bisan paggabagulbul ka sa ilang serbisyo, pero magpanuko ka og putol sa ilang serbisyo, nga naman, giatngan ka man. Sige putla, pabayron tigag 4 mil. Ha? Ako dili ko abogado ha? Brad, Alvin, di ko abogado. Dunan na tayo gamay, awan nila natin mga hambog. Bro, dili ta abogado. Pero kining kontrataha, doon na matay sentido kumon. Common sense. Ha? Nakasuway-suway man sa tag negosyo-negosyo, you know. Kanagong gingon ni Kongresista Lucy, nakasuway man sa tag. Kanagong gingon niya ba na? Buy low and sell high. O, kanang klase sa negosyo. Nakasuway man putana, di ba? O. Nakasuway man ko, ana. Malit ko sa Manila. Kanabitaw ang mga naasa divisorya na mga karsunis na etiketa Levi's pero dito lives marag Levi's ay pero lives palito na ko barato daton na ko Cebu patungan na ko gamay binansya ko sakto man ang gingon ni Congressman. Buy low and sell high. Kasuhay ko, ana. Oh. Sunod na natin may background po sa ginagmay negosyo. Muna, kanang kontrata, kanang provision, gibutang ninyo diha, termination of payment in case of early contract termination, disadvantageous na. Para makasabot mo, hunahunaan lang ninyo, naamoy internet connection, hinay kayo, kanang inyong broadband, hinay kayo, pero magpanuko mo o paputol, ana, nga naman, may termination fee man, kundi pakakaabot, o duha ka tuig. Karon, ang kumpanya mismo, di siya magdali. Di siya magdali o gayo o provide o servisyo ninyo. Nga naman, naaman sa kontrata, nakaungong man, ayaw magbalhin, mubalhin mo. Bayad mo 4 mil. Ginansya gyapon mi. Ha? Muna, na kanang kontrataha diya, kung kinsay gahimo ani mga kisunan, kanang mong mga provision diya, wapang mani makontrata, but this is part already sa provision na gusto nilang pagpahumot sa mga lang yung kapitalista negosyante. Ayaw ginintaw na, or mukanon, supaka ginintaw na ninyo. Alkansi ginintaw mo na. Ganong alkansi man? Ari na ta sa example. Example na to, broadband. Ari tas tubig na. Ari na tas tubig. Tubig man eh. Akong ipagawas ninyo uban na mga eksperyensya diin ang usa ka lugar na ilalom sa public-private partnership lang yon na kapitalista negosyante ang ilahang provider. Unsa nito mo, mga kiksunan, nagka-problema. Instead na mamayo, mura maghihapon. Instead na nindot ang serbisyo, ni samot man hinoon.
karon. Do you think na magkabalhin sila? Dili, with the same provision, na doon ay termination mga kaigsunan for early contract termination, may termination payment, mapanukko ka. Labi na kining kontrataha kay billion-billion eh. Kining kontrataha, dili lang ni gamay ang tagsagatos lang na atong puniton lang. Billion-billion eh. O kan termination payment ni eh, plus penalty, billion-billion sad. So kining termination payment, safe ani ang kumpanya. Alcance ni ini or mukanon. Ha? Kabisan pa ang serbisyo nila dili matuman, dili kagawas ang urmukanon. Kung magawas man, bayad ang urmukanon. Pildidos ang urmukanon. Ha? Piting alkansiha gini. Kaneng termination of payment kung kisa may gahimo ana mga kaigsunan in town, gibaligya gid ang urmok. Unsay ako ipasulti, gibaligya gid. Is a safeguard, safety net sa usa ka kumpanya sa lang yon negosyante. Hayahay ang kinabuhi. Bahala pag magdugay-dugay siya dito, bahala magka problema siya sa iyang proyekto, bahala kung siya mahitabo. Total, di man mo kaisdog, kaya doon naman may termination fee. Di man eh. Kung 4,000 ang inyong pabayaran, 4,000 man na termination fee sa mga fiber. Usually, 4,000 na. Duha ka tuig, lock-in period, kana bang broadband? Tapos mo terminate ka, unong usa ka tuig o unong katuan lang ka nigamit, mo terminate ka, pabayaron ka ranging from 3,000 to 4,000 to 5,000. Depende sa kumpanya. Pero kining kontrataha kay 40 ka tuig man eh, billion-billion sad ang penalty ani. Billion-billion ang pangayoon sa mga langyong kapitalista. Hala sige, terminate mo, pabayaron tabog billion-billion. Kinsa may gahimo in taon ini igsuon? Ha? Nabaligya gid mo. Nabaligya gid ang inyong resources. Nabaligya gid ang inyong tubig. Ha? Bahala lang dili nila ma-accomplish ang langit na ilang gi-promise. Bahala lang dili nila mahatag ang serbisyo na inyong ikinahanglan. Tungod kay kung mo decide mo na dili na mo, bayad mo nila. Asa ka kita kontrata? Asa ka kita mga kaigsunan o kasabutan ng inana in town? Ka-one-sided. Ha? Puting alkasya. Paminaw na to. Again, balik ta sa fake news. Which may arise from unfulfilled government obligation, material adverse government action. Pag dili matuman katong pinalitag yuta sa gobyerno sa siyudad, ibutang na to, wa na kwarta ang siyudad. Kasi sige lagi pamalit, sige palit, sige palit, sige palit, inahot na kwarta. Bangkarota. Dili matuman ang iyang saad, pwede pa sila ikiha. Pwede pa ikiha sa lang iyong kapitalista negosyante. Nga naman, tungod kay joint venture agreement man eh. Unsa ipasabot ana Brad? Again, di ko abogado ha. Ang akong gisulti, pwede masaya, pwede dili, pero common sense lang ko datong gamiton, sentido common lang ko. Ha? Unsa kini ka joint venture meaning ang city hall mo gasto, ang langyaw na kapitalista mo gasto. Silang duha maginasto ay. Karon. Unsa man pamagiha dad na mupasakag kaso ang langyaw na negosyanteng kapitalista kung dili matuman ang obligasyon sama sa pagpalit og yuta sa city hall. Inani, paminaw. Kay sila mang duha nagsabot na mag-put up og kapital kay joint venture man eh. Ha? Kung dili ka put up og kapital ang Cebu ang Ormoc City kay lagi na hotdog kwarta, na bangkarota. Kung naasay mga utang dito sa mga bangko, ang City Hall, ha? Napugos siya una sa mga bangko, bangkarota.
unsa may tabo? Posible na katong kompanya mukiha sa Ormoc mangayog damages nga naman. Ready naman niyang kwarta, di man ready ang Ormoc, so na delayed ang project. Ang every day, every week, every month na ma-delay ang maong project para sa negosyanteng kapitalista mga kaigsunan, dako nag-alkansi. Mao kana mga kaigsunan na pwede niya ikiha mga usage damages sa LGU, sa Cebu, sa Ormoc City mismo. Kaya nga nung wa niya matuman ang iyang paghatag o tanawan na nandugay nga itong proyekto, alkansi hinuon mi. Mga tanah ko ninyo, nakasabot o ipasabot mo ana? Wala. Nga naman, wa magani mo pahibawa. Wa magani public hearing. Muni mo sa ka-one-sided ni inimaong plano nila mga kigsunan, pastilan. Muna mo yung ko, this is the mother of all issue. Kana mga issue about drugs, about groceries, nangagi na na. At the same time, sayon na kaya natubagon. Ah? Ang pinakatubag niya, wagi, kaso na file versus corruption, batok sa mga kudilya. Wagi, kaso na file, illegal drugs, batok sa mga kudilya. Sayon na kaya. Or may tabo, magalit, tulog katuig, dili na matuman ang saad sa mga kudilya. Ilisi. Ikan ni. 40 ka tuig man ni. Padayon tagbasa. Padayon tag paminaw ha. Paminawan ninyo. Muna ang fake news. Kaya katong nang himakag. Kasi sige kong bakak. Mo matoy tinood. Kini fake news niya. Oh, paminaw ha. Minaw mo. Ang gisgutan na nini ang schedule. Timeline. Paminawa ha. Ha, mo man ka ni fake news. Gisulti mismo ni IMNAS. Paminawa ninyo ang fake news ni IMNAS. For all, this will be the indicative project timeline of which signing of the joint venture agreement is targeted to be on March 2022. Claro? Klaro ninyo di ha? Klaro ninyo? Klaro? Wa maklaro? Onsay gisulti ni IMNAS? Kanyang fake news ni IMNAS. Fake news man kuno ni ingon pa sa mga depensor sa City Hall. Sila mismo, ilang kauban, ilang hihingan lang fake news. Ha? Ilang kauban mismo sa blue team. Gihingan nilang fake news. Ilang kauban mismo. Gingan lang nilang bakakon. Unsa gisulti? The scheduled signing of agreement is targeted Marso 2022. Karon. Muna nang sige tayo pangutana, unsay update ani? Kay gihilo mangani ninyo, wala man ni public hearing. Dili na sa mimutuo kung dili ninyo i-declare unsay status ni ining maong project target bidding sa Orwasa. Asa man ang COMELEC exemption na inyong gipangayo para madayon kini. Kay kung wa may plano na idayon ni nganong nangayo man mo og taog COMELEC exemption. Minaw ta sa fake news ha, ato nang balikan ka ng COMELEC exemption. Basta muna ang schedule. Muna ang gisulti ni IMNAS. Nag-iingnan ka ron, ginganlan ka rog baka ko, ginganlan ka rog, I mean, gihimakak man. So, gibakakan gi sila ni IMNAS. O si IMNAS na karon ang nahimong bakakon. Okay? Siya ang nahimong bakakon karon. Base sa depensa, sa ilang mga depensor, tigpamaba, mouthpiece sa City Hall. Minaw ta, ha? However, please take note that the government does not purport to warrant. Akong ibalik to. Okay, hay naman to. Ang schedule. Era. Which may arise from unfulfilled government obligation, material adverse government action. Overall,
This will be the indicative project timeline of which signing of the joint venture agreement is targeted to be on March 2022. Oh. Claro? Claro? Claro. March 2022 ang target. So karon, karon buwan na. Dili na ako, dili ako gasulti. Sila mismo ang nagsulti. Ha? Unya kini ko no kay fake news ni. Kini ko no mga kaigsuna, dili ni tinood. Fake news lagi. Kisi gasulti na akong gipakita niyo tanawa sa inyong screen. Mo ni gasulti. City Administrator Vincent Imnas. Asa mabasa ninyo? Asa nyo makita? Sa website mismo o sa Facebook mismo? Ha? Sa Facebook mismo, sa City Government sa Ormoc. Basa, Ormoc City Water Supply System Project Investors Conference. Nara mga witness eh. Nastubangan ninyo. Muna mga witness na to. Mga witnesses na. Ha? Unsay nang hitabo itong mga orasa? Unsay nang hitabo itong mga panahon na? Unsay nang hitabo itong adlaw? Ang gasulti mismo, si Imnas, tanawa. Oh. Di ba? Karon. Mayroon sila may iso, dili man na, dili na tinood. Uwa, madayon, dili tinood. Uwa, madayon, dili tinood. Maglahi naman na lang inahang mga depensa. Tuyok naman na. Ang usang mayroon, dili priority. Mayroon ang usang priority. Mayroon, ang usang mayroon na dili madayon. Ang usang mayroon, dayon. Ah, ang usa mingon wa pa mahuman ang kontrata, ang study nyo mo nang wala pa ang bidding. Ang usa pa mingon human na ang bidding. 800 pages tanan. Ah? Pero ang sunod na pagutan na kun dili tinuod ni nila gusto idayon. Kun dili tinuod ni nila feasibility study la ni. Nganong nangayo man sila o Comelec exemption? Aron madayon ang bidding, aron madayon ang pirmahanay. Unsa may purpose atong Comelec exemption kung dili nila gusto dayon nun. Ha? Mura rin ni gusto kag magpakasal, nag-video shooting na mo, nag-hire na mo coordinator, nag-hire na malit na mo cake, na malangita na mo venue, nangita na mo pari, pag-abot sa tubangan sa pari, di ka gusto mo pirmas kontrata. Mura ning klasiha mga kaigsunan. Ha? Giandam na ang tanang kasal, pag-abot na tubangan sa pari, bingon na pari, o pirmahin na ning kontrata, para wana, silyado na ang inyuhang kasal. Di ko mo pirma, dre. Di lang ako idayon, dre. Di lang ako idayon. Kahanggawa na yung town style la mga igsun. Kumutuo pa mo na ambot lang ninyo. Ha? Binaw ha? Ako nang i-play mga igsun. Oh, a very interesting question. Paminawa ninyo, para ni sa PPP pero gitubag, gikuha ang pagtubag sa konsihal mismo sa blue team sa city government sa Ormoc. Paminawa ninyo. The effect of the election period into the bidding process. This will be answered by PPP Center. Katawa si engineer, oh, katawa si engineer, di ba? Katawa. Katawa si engineer. Katawa po si ma'am na nakapula sa iba. Uy, si ma'am na nakapula, hindi na si iba ba? Sa kadugay na kung balik-balik ka din, nakapula mo din si ma'am na sa iba ba? Huwag nakapantay si ma'am. Unsa ko na epekto sa bidding process? Dili na ni feasibility study. Nang lakaw na mga blue team. Nang lakaw na. Nang hawa na mga kaigsuna. Ilawa, unsa man ang pangutana? What will be the effect of the election period sa bidding process? Bidding na, uy. Bidding na in town. Kung wa pa mo makasabot diya kung saan bidding, tanawa ninyo diya sa inyohang kaugalingong, i-google ninyo unsa ng bidding.
Again, balikan na to ha. Usa pa lang ni. Tubig pa lang ni. Iyang gisabutan nila ni Pixon sa public-private partnership ang mga boss ng mga tao na nariya si Baboy. Ang mga ang boss nila si Pixon. Undersecretary. Oh. Oros na mga bugado. Wako masay mga bugado na nasa Baboy niya. May laki na mga babae man na. Oh, pero mga dikampanilya gina sila. Ang usa na engineer kaning nagisi, engineer na. Oh. Kining tanan ang amo nila si Pixon, nag-istorya og si Mayor Richard Gomez tulo ang proyekto. Number one, ha? Unsa to proyekto ha? Tubig. Number two, waste to energy basura. Number three, slaughterhouse. Kani atong gihisgutan? Kaning tanan na atong gisunod, tubig pa lang ni. Ha? Tubig pa ni. Mapata mag-isgot og uban. So kung money ang procedure, money ang palisiya, money ang ilang gihimo, wa mo pahibawa, wa'y public hearing, mo sa na himuon sa uban, basta dili mapugngan ni Undo Codilla, ni Francis, og sa red team, karong mayo no ibi. Ha? Panayon to, Pamino? Paminawa na to ha, ang fake news? Oh, hi, sorry. Attorney Bennett Pombos, please. Sorry. Thank you, ma'am. Good afternoon once again. The PPP Center has already requested an exemption from the election ban for this project. And we are actually waiting for advice from the Commission on Elections with regards to this request for exemption. Okay. So naghuwat sila og advice sa Commission on Election sa resulta sa ilahang request. Request mga kaigsoonan na ma-exempted sila sa election ban. Kay sikit naman kayo ang pinirmahay. Hindi makapwede magpirmahan ay sikit na election period naman. Pero wala, ay, wala na yung problema. Nangayo, mangayo, tag-exemption. Dili, tama problema na. Mangita, ma-file tag-exemption. Idayon, gid na to ang bidding process. Idayon na to ang bidding para magkapirmahan na ita. Unsay gingon ni IMNAS na target, Marso, karong bulana. Muna nangita na ta karon. Kumusta na? Unsay update sa Comelec exemption. Because without that Comelec exemption, kung naa may nahitamong bidding karon imbalido na. Ha? Kung sa may nahitabo karon diha, na namoy nidaog, wala mo musulti, imbalido na. Ha? Mino? Note that the PP Center in the past had obtained exemption from COMELEC for PPP projects being assisted by the PPP Center. The LGU does not expect that the election will significantly affect the project timeline and activities because the project is a priority project of LGU or MOC. O saka konsel mingon na dili priority. Pero karon another konsel mingon na po na priority di ay. Asa man yun? Ha? Diba? Diba malibog na? Wa man eh, ambot lang kung saan ilang pagka-depensa mga igsoon. So, wala ko ni worry kung sa'yo about sa election. Kinaan sila quick exemption. Paminawa, nitubag sa ang PP. To ask PPP representative from PPP Center to answer the same question about the effect of the election period in the bidding process. Anyone?
So, normally, when we use election periods in the past, an exemption from the common. So, na diay, gihimo na na nila in the past, na normal na diyan na nila. Normal na nila in the past, magpadala sila, mag-request sila o exemption o naaprubahan sila. Muka na karon ang atong basihanan sa atong pangutana, unsa may epic, unsa may resulta sa inyuhang kumelek exemption. Ipagawas. Ha? City Hall, Ormoc City. Mayor Richard, Congresswoman, dihaman mo ani. Ipagawas, unsa may epic, unsa may resulta, naaprubahan mo o wala? Nagbiding-biding lang mo diha or wala? Dili na may mutuo kung may usulti lang mo, igor mo anang laway lang inyong puhunan. Sayon na kay pagsulti, wala, wala na dayon. Ikiniganing maong plano, wa magani ninyo ni gipaybaw sa mga tao, unsa pagkaan ng biding. Dokumento ang mga ipakita, kanang inyong gisubmit na ma-verify na mo. Gisubmit ninyo sa COMELEC, unsa'y resulta. I'm sure doon na mo'y reply, ana. I'm sure doon na itubag ang COMELEC, ana, kay September pa ni. Ha? Pugmatod pa ni attorney, kanang nasa ibabaw, nitubag, gibuhat na ni sa PPP Center in the past. So, dili na ni bag-o pa. Siguro gani, automatic na ni sa COMELEC na aprubahan. So, ang pangutan na, ipakita ninyo City Hall. Nga naman, unsa man kay importante. Tungod kay, kung doon na may bidding niya na nahitabo, wa na sa ninyo paibaw ang mga tao, imbalido na kung wala mo'y COMELEC exemption. Ha? Invalid na. Sumo na ang rason ngano na ato kinigipangita. Unsay resulta ipagawas. With respect to ongoing procurement of PPP projects where we are assisting. So we, this request has already been submitted to COMELEC and we are waiting for their advice. And this will be communicated as well to the bidders once we receive that communication or advice from COMELEC. So, klaro kayo, nagpaabot sila advice unya September 1, 2021 ni. Karon Marso 2022 na. Sigurado ko naa nagoy resulta doon na reply ang COMELEC ni ini. Asa man ang reply? Unsa may nakabutang sa inyo hangyo na exempted ang bidding nag-or nagbiding-bidding na mo diha? Nanay ni Daog? Ha? Nanabay ni Daog? Doon na nabay ni Hatag o kwarta? Ha? Doon na nabay ni Hatag o kwarta ninyo diha na mananaog? Nakadawat na mo diha City Hall? Ha? Nahitabo na ba ang bidding? Pila man? Kinsa may ni Daog? Ha? Ipakita. Tago-tagoon lang yapon ninyo. Kabaga sa ninyong mga naong. Siguro mo mauwa? Wa naging may uwa sa mga ormokanon? Gasalig langit mo? Kadaghang kayo ninyo dihang resources aron pagtabo nini mong isyuha? Pertindaghan ng gatabang? Ha? Para lang yung tabon-tabonan ni baho kayo na kontrata na gusto ninyong ipakaon sa mga ormokanon? Nangutana ang mga ormokanon, nangutana kami unsa man ang resulta. Nakadawat na ba ang City Hall o bidding? Doon na ba yung nag-advance payment? Ha? Para maklaro ang tanan.
dili lalim ni because this is 40 years magigsoon 40 ka tuig ni ha dili ni lalim mga kigsoonan ah unya wala wala on lang ka ignon lang ka wala wala og wala mingon lang sila fake news na o karon nakadungog mo nakakita mo fake news o dili ka may hukom. In fact, makita man ninyo sa YouTube, makita man ninyo sa Facebook. Naaman ni sa YouTube, naasa ni sa Facebook. Naamis ni, nanimis mo sa PPP, Facebook, or YouTube account. Kunya mayingon sila, ang dili nila dayon nun mga kiksulan. Ha! Sa ato pa kinin taga PPP Center na nag-antos, ha? Nagtrabaho, aron madayon, kining ilang programa, ilar ni giilad. Ilar ning gigamit mo ba na nitabo? Ha? Sama ra sa magpakasal na unta ka, unya pag-abot dito mga kigsunan, wa ka mo tunga sa simbahan? Unsa kay batio na ning mga babae na nasa ibabaw? Kung pasaligan sila magpakasal, unya pag-abot sa adlaw sa kasal, di mo tunga. Adili na kumutunga. Nga naman love. Adi, good. Kaya akong tuyo. Study, ramagod. Study. Unsa love. Study ratong ako. Love. Kaning study. Kanang kasal, kanang kontrata. Wa ako'y love. Dili na madayon, love. Di na madayon. Ha? Naguban ta, love. Dugay ta, naguban. Nanatay mga ah, nag-tawagan na, kanam itong, ludluhod ka, atubangan na ako, love, gada ka og ring. Nahimo kong fiancé ni mo, nagdada ka og ring. Ludluhod ka pa, nag-hire ka pa, og mga kameraman. Adili, love, study rato ako, physical study. Moro ni istorya, ha? Ah, ganda mintawa ng PPP. Unya maingon silang dili dayon pastilan. Ha? Ako nang ihatag ninyo mga mabuot na ormukanon, kamo diha decide. Desisyon ni ninyo. Kini 40 ka tuig. Pag masayop mo ni Undo sa red team ni Francis, tulo ka tuig pwede ra na ninyo papahawaon sila. Kun dili nila matuman nila mga saad, pero kini lahos-lahos naman eh. Plus napay duha. Basura. Slaughterhouse. Prenuptial. Oh, sakto. Ma'am Luisa. Ako good. Huwag mo kakaagihan agad, Ma'am Luisa. Dako, maganda gasto. Oh, the prenup. Prenup niya na po. Mga mo niya. Kung atong dawaton ka ng girason sa mga dipinsor, sila mga konsihali sa City Hall, mingon, dili na mo priority, di na mo dili oy, dili oy, dili na mo priority. Di na mo dili na madayon. Ha? Pwerte ang tawag, trabaho ani mga babae ug kaning engineer na nasa ubos? Karon na mga babae. Intawon. Ibutang natong mura na sila kaslon. Nagprinop ka na. Nagprepare pa mo. Pagabot dito pinirma hay mayo ka dili lab, dili ko mo pirma o dili gyud mo tunga, di ko mo tunga sa kasal lab, di ko mo tunga. Kung ano mong gusto ako lab, kaning physical study rato. Project study rato lab. Kada akong mga panaad ni mo, project study rato. Ha? Si Undersecretary Pixon mismo. Si Undersecretary Pixon. O sa kaadlaw sila nag-istorya ni Richard Gomez, ang mayor. Ha? O sa sila kaadlaw na nag-istorya dito. Tapos dili di idayon mga kiksunan. Usika sa oras sa undersecretary no gisilduhan sa gobyerno mga gisuan. Ha? Tapos dili idayon kay project studier di ang gusto nila. Mato pang classmate na Pio, bridal shower. Human na nag-bridal shower na brad. Pagabot sa adlaw sa kasal, wa mo tunga. Gibiyaan in town.
muna atong klaruhon ni oy. Dito ta magduwa-duwa ni. Ha? Dili ni duwa ni nga tuwa. Ha? Muna, fake news man kani, hala ipakita ang inyuhang tinuod. Ipakita inyong tinuod. Kaya kini City Hall man na dokumento sa ato pa kung fake news ni, naanin nyo ang tinuod. Ipagawas, ipakita. Asa man dapita diri sa akong gipresentar ang among giusab. Asa man dapita diri ang sayop o dili tinuod. Ipakita, naaman inyong original. Ha? Unya, may ngunta mga kaigsunan, may labot. May labot si Kugisi Salusi. So may labot na naaman siya. Nisulti man siya, nihatag man siya mensahe. Ha? Naaman siya niining maong maong event mga igsoon, nihatag sa mensahe niya, mingon sila. Mingon mga kaigsunan ng mga depensor. Walay labot si Kongreswoman. Wa siya kibaw, anak. Ha? Giyon sa manawa paghibaw, paminawa ninyo kung wa ba si Kongreswoman diha. Oh, gi-introduce. Oh, dito lang witness. O, kining kinagsulti ron. Witness po ni nato na nahitabo gini. Pagkadaghan na ito witness mga igsoon. Kaya kung ako masabot si Ma'am Maricel Ngo, kining maong witness, kining maong nag... Oh, oh, paminaw. Oh, kita mo? No? Key message, Lucy Torres Gomez, appeal siya. Appeal siya, ani? Oh. Minata, minata. To welcome and introduce our very dedicated Very dedicated, good. Grabe, good. Oh. Congresswoman Lucy Marie Torres Gomez. Oh. Oh, seal, oh. House Representatives. In the last five years, our Marcos transformed into a vibrant, sorry. City, as reflected in the social economic uplift of our finance. Good, English, indeed, the success of the Urban Development Team representative. Under the leadership of the Urban Development Team put Ormoc City on the investor's map. The fruits of the last 5 years' projects and policies have become a springboard for the city to achieve. While fear and uncertainty plague the average person during the COVID-19 pandemic, wise investors view this time as gainful opportunity. Minaw, minaw. As they say, buy low and sell high. Oh, see? There is no better time to make a post-pandemic plan than during the pandemic. Mm. While the road ahead still looks foggy, those who see the silver lining, get to take home the prize. Ayay, unsa man yung na-price mga igsoon? Kinsa man yung dad-on na-price na gisulti ni madam? Hangad ko sa ibabaw, nakita na ko, Ormoc City Waterworks System Project. Tuwara ang price. Tuwara mga kaigsunan. Ha? Klaro na na. Oh. Anya, sama na sa akong ingon ninyo mga kaigsunan, akong i-promise ninyo, akong ipailaila ninyo, kinsa, kining maong mga bidder. Okay? Atong ipailaila kinsa, kining maong mga bidder, mga kigsuon, na naan ini. I'm reminding all participants, our respective bidders. Oh, bidders! Type in your questions. I can feel that this forum will be very engaging and... Yes, ma'am. Very engaging kayo. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Bidders na po. Bidders na po, ha? And also, participants can download the investor's kit from the link available in the Zoom chat box. Uy, may kit pa di ay, may kit pa! Presentations will be available for download in the PPP Center website after the conference. Oh, nasa website. So, reminding everyone, our Zoom participants, to start typing in your questions. And I hope that you will also include, not specify the company you are presenting. Presenting and your name so that you will be properly recognized and acknowledged.
And of course, I would like to recognize the presence of our stakeholders, our prospective leaders, also our partners, even our media partners here and also in Zoom. We have with us in Zoom, Prime representative from Prime Waters. Prime Waters. We also have from SM Infra. We also have from Too Big Pilipinas. Suez International. We also have from Edena Infrastructure Corporation. And we have from UHB. We also have Power for All Incorporated, and also from MWA Maynilad, and also from Libra Consult, San Miguel Holdings Corporation. We also have Luzon Clean Water Development Corporation, representative from Iñaki A. Lazab Enterprises Incorporated. We also have that Datem Incorporated and Calapan Waterworks. Of course, the BPLO LG Ormoc. We have Andura International, Aboitiz Infra Capital Incorporated. We also have from Infra Asia. And also with us, Megawide Corporation. We have from PW, Sinland Event Private Limited. We have from ERLG SC. We have from Frey Field Corporation and Lady Management Corporation, Postal Mother, and stakeholder, of course, on Rotary Club of Corona. We have CBGI and TASK. Oh, pagdaggan mga igsoon. So muna, ha? Nadungog, nakita ninyo ang mga bidders. Nag-abot sila. So kung kani fake news pa ni, unsa nakaha ang tinuod? Ha? So ako nang ihatag ninyo mga igsoon. Ah, ako nang ihatag ninyo. Kamoy huna-huna. Hostile witness number 4. Pero tinagana na natong witness, Ma'am Luisa. Sa drugs, naputay witness dito. Tuwagya po sa blue team. Dirigya po sa Orwasa bidding, privatization, public-private partnership. Pagkadaghanang witness na to. So ako nang ihatag ninyo pagtimbang-timbang, labi na sa mga nagtanaw karon. Undecided, gusto makibalo og laing punto de vista, please timbang-timbang nga. Please i-share po ninyo sa uban, kay posible makatabang usab kini sa uban. Wala tayo kung panahon mga kaigsunan, mag-abot taon niyang alas 8 hangtod sa alas 9:30 sa atong Ormoc Tambayan, atong ipadayon kining atong ipanghisgutan. Ato kining tagaan o gigong pag yung pagtagaan tungod lagi kay kini 40 katuig, tungod kini 7 billion pesos na project, tungod kini tubig inyo kining propriedades, inyo kini sa Ormoc, inyo kining gasa gikan sa kaitasan. Manaminit na ko, manaminit na ta, magabuta-buta, unya puhon, ang gabi eh. Again, ang atong numero, 0970-192-0650 para sa inyong mga donation, para sa atong istasyon, natin mga pamaliton mga igsoon. Please, salamat kayo sa mga nag-donate na, magamay madako, walay, bali, or sa mga nag-ampo, salamat kayo. Tanan kontribusyon, tanan naghihimo. Mapasalamaton kita kaninyo. Yan yung boss na lagad, manamilit. Dagang salamat and glory be to God. Dalay go na Diyos, labaw sa tanan. Long live the resistance, long live Ormoc. Mabuhi ang Ormoc. Marabo tao niya na po, B.E. Unyang gabi.
May nang naisay bitin-bitin, Ma'am Jingle, pero di ka mapul ag pinaminaw niya, di ba? Kita na, kita na, bye-bye, bye-bye, unyang gabi po, bye-bye, God bless, amping, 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 amping ka mo.